Kita gani makipag-engage, tarungon na to pag-engage sa ato ang kapwa content creator. Tan-aw sa video humanon dili ingon nga mag-fake engage ka, mag-follow to follow. Layo kayo imuhang gi comment dito sa gitan-aw nimo nga video, dapat related pud imong comment. Ha? Dili ingon nga gitan-aw ra nimo mga 1 minute o 30 second nag-comment dayon ka nga count me in, yakap dito, yakap doon. Bot-bot nimo, tarungon nimo pag-engage, di ka mag-fake engagement. Kaya abi nimo dako kay nag-impact sa imong account, kay mobalik man na sa imuha. Abi nimo nga okay ra to. Maora po na imong gibuhat nimo sa imong content creator, mao po na imobalik sa imuha. Busa ayaw gi mag-fake engagement. Kailangan legit ang pag-engage sa imong kapwa content creator. Ayaw pag ingon nga mahatag din kag ini reaction nga dili man gyapon na related sa imong gitan-aw na videos. Nya mao lang to gira kag fake engagement, bot-bot nimo dira ug tarungon nimo mas dami pa imong running sa imong progress sa imong account.